and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mga kasama, ania ang laing sumpay ning atong sugilanon. Nganong ikaw pa. Miluna, nasayod ka ba ang imong gipanulti? Nga nawa man, ma. Nga tinaw man taon ning akong utok. Nagtuo kag ingon ana lang ka sayon. Ikonsulta una na sa mga tao nga dunay kahibaw bahin ang nagbutang nga dali. Ako ginang buhaton, ma. Kay gusto manggit ko nga masiguro ni. Akong istoryahan ining suki nako sa salon. Nga may bana nga abogado. Magpatabang ko. Salamat sa Ginoo nga wa ka pasagdis mga tao. Nga hustos kahibaw o gitabangan gyud ka anak. Gigiyahan ko noon sa angay nimong buhaton. Maong di na ko maglisod sa pagpaeskwela ni Jared, ma. Ay, Dalia. Dili ko gusto nga makadungog ng magmahay kas imong gibuhat, ha? Unsa man imong gipahibaw inis Jumar? Ha? Nga nung kinahanglan man yun, ma. Nga sultihan ako sa Jumar bahin sa bata. Nga uyab raman to nako. Ay, ang ako, bag. May plano niya to nga magminyo na mo. Unya, dili siya gusto nga dunay masagol ninyong anak sa laing tao. Binuang na. Kung ingon naman lang gani anang iyang kinaiya, mas may pagmusibat na lang siyang daan sa kong kinabuhi, ma. Kay di yun din ako i-give up si Jared. Uli na ka? Ay! Uy! Uy. Anak lang? Wala yung happy birthday kiss niya. Uy, hala. Happy birthday. Pero sorry ha. Kay digit ko mo kiss ni mo kay ni atas kalsada. Aw, pimutang tag dili kasada. Birthday na ko. O nga, sawig ko sa panihapon, ha? Yeah? Hoy, ay kung paino na, uy, kay di ko gusto mahupog. Hibaw, baikit ka nga, di ko anadana. Karoon naman ito. Gusto ka mahiyubos ko. TV na ko, no? Sus, medyo siya bata, eh. Sige na lang, Lula, nangyuyab na lagi ka. Katuog na lang, Lula. Kaya ko na lang mahuwat ni Mama. Unsa? Ikaw maoy angay matugog sa'yo, oy. Kay bata ka pa. Di ka angayan nga magpuwaw. Di pa man ko katugon. Nakatug raon niya ka. Marika, nali. Higda diris akong paaron magkatuog ka. La, nga nang pa man mauli si Mama. Maulang. Siya rin nahibaws tubagan ng imong pangutana. Pero, murag ilubok gits to mang kakulba ang akong dughan dong. Amput og ngano ka? Hain ba ka tong imong inahan? Oh, Jomar. Dili niya angin may tabo. Dagan pa kayo kong damgos kinabuhi. May problema. Nalingaw ka man. Pero bitaw ko. Hindi ka pasagdan. Dili ingon ining gusto na ko mahitabo, Jomar. Sapo pa, nagmahay ka sa pagdara ko nila. Wah. Oh, naabli na. Ang dagang ko istorya. Gabi na. Mamauli na ta. Abi na kog dili na kamo pauli. Nayang bata ay nakatuog na lang na diha sa supa. Naghuwat gid siya. Nga munas ginhawag aning pugos gyud nga dili makapiyong ang iyang mga mata. Pero sa katapusan gikidaog ra gyud duka. Pasayloatan ko ninyo, ma. Kay giimbitar mo gud ko birthday party sa akong kauban. Wa man gid magpabalibad, uy. Mong ako na lang giupanan kay luuran man kaayo.
Aw, nanihapon na mo? Ay, uy. Ang magpasmuhon ko ng bata. Asta ka? Mapalihog lang. Sa ingon ani gani nga sitwasyon, ayaw gyud magpaalkansis Jared ha. Kaon gyud mo sa hustong oras. Ayaw ko ninyo kabalaki. Hala, sige na, pag-ilis na dito. Pero time para, God. Mura man lagi kag nanimahong bino. Kano sa ka lang makatuns pag-inom ug makahubog, ha, Dalia? Karon ra gyud maoy, gisapot bitaw ko kay gipugos gyud ko sa kanahan akong kauban. Pero gamay raman. Og dili na ni mausap ma. Sorry na. Ma? Morning, ma. Dagan ti kag kape, ma. Na, dadan ti kag kape para makainom ka. Kabuutan sa akong anak. Bibi, pagaksa ko, pi. Kisa da. Angay lang. Uy, kahumot na sa akong pinangga, uy. Kinaligo man kog sa'yo. Mao ba? Kay gitimanan man ako. Ang imong gisulti nga kinahanglan nga maligog jud ko permi. Pagka very good, uy. Bibi, kiss ko isabi. Gilo koy, gilo. Kiss ka na, ma. Mama, uy. Mama, Dalia! Ma, maing buntag diha. Agi lang ko ha. Ay, hapit sa kay Duda ko ituyo. Unsa man ka? Ma, ipapalit na sad ka sa paborito ni mong mall, ma? Ay, waoy. Ay, dito manggugog downtown gahapon. Unsam di ako ikalagad sa gwapa na akong maninay? Ikaw, no? Gara-gara na sa nisiyag padako sa akong atay ay di kay hapit namang Pasko. Di lagi na ko kalimtan, oy. Bisag dakong kabaw na ka. Ako gihapon kang gahinan o paraimo. Uy, tay. Tuod ay, uy. Haskang lingawan na ko anang Jared gahapon. Ha? Nga naman? Ay nag-abot magud misposo ba kay daghan kay siyang gipanglabhan nga mga trapo. Usap bang mao magi akong nadunggan nga siksi kaayo og tingog nga mutubag sa akong mga pangutana. Unya day, ako gyud nasigpatan sa iyang pagpanghayhay ba nga murag medyo mikiay man. Murag gyud siya Barbie day. Asa pa'y Barbie, maoy? Kay kana gumunyi kagud nga cute kaayo. Kay ngano? Nga naman? Nang lipstick man og nag eyebrow. Ha? Ay, naunsa ka man, uy, nag-ipon ka mong puyo, unya. Waday ka makadiskitar, anak. Ay ta, kinabuang na tingali tong iya maoy. Pawas ka laay ba? Nagpapansin tingali kay na board na siya sa palibot kay sila ragong duhas mamang nahibilin sa Ay, bahay. dili, gyud day. May pagkainday ng bata, Dalia. Oh, okay ra. Okay ra gyud ko ma. Kung maingon anak man ng bataa, kay kana pa'y naimusunod sa kong tunog. Mao niya na ilhon din hinga labing sikat nga hairstylist. Pero in fairness, ha, nakadaig yung kayo ko. Ug ingon man ang tanan na to mga silingan nga nakakita ni Anang Jared, tuod kita lagsaon yung kayo ang kakugi nga amo nakita ni Jared, Dalia. Moong day, ako na lang ng bataa, day, bi. Ayaw maoy. Ayaw gyud taon. Kay nakatuna yung taon ko sa pagmahalan ng bataa ma. Maria Santissima! Hi! Jared! Hi, Lola Mel! Uy, Jared! Ay, abi baya na kog wa pa makalakaw ang imong inahan. Uy, ano kung nagtawag ng sulog ka man na ng sinidas inani mo, oy. Kay ginahan man ko. Hoy!
magtarong baya, ha? Hoy, ayaw pagaya-ya diha kay guwapo baya kayo in taon ka, oy. Ayun nag-usiki. Kay ako nang napaghilantawan nga daghan unya kay mga babae nga magbugno tungod nimo. Kingano man. Kay mag-ilog nimo. Ay, mali. Kaluod. Ilang ilugan ang parehas nila? Uy, unsa ka? Did you ko palabot, anak? Kay lucky ako. Shay, hoy, hilom. Hilom, ha? Nang limbot ba yung balibo ko ni mong apuha ka, oy? Bebe, hubuan ng business imong inahan, bebe. Hubuan na. Hubuan ni business imong inahan kay. Na, dag-om ra ba? Tingali kilahatan kasimba ko. Did you na may tabo kay pinanggaos Ginoo? Panggaon yung kas Ginoo basta magtarong ka. Maong ayaw na paggamit anang sinina sa imong inahan, ha? Ha, kasabot ka? Sige na. Hubuan na. Kadili ko gustong mo tanaw ni mong mag-iningon ana ing taon dong. Correction! Inday, Lola. Inday. Ay, Jared. Dong, Jared. Laing kumensya dong. Laing tinuod, ha? Naibaw ko. Laki ka, di ba? Hoy! Magtarong ba? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!